Hello guys. Ulam karon, among ulam. Nagluto ta guys kuan sidap with vegetable. Kaya ako gilabay ang kuan sa isda guys. Para sa flavor sa may. Ano lang guys. Yun sa isahog. Diretso na siya guys. Mahilig na sila kung mga boys sidap. Sidap na live. Mamit kasi na siya guys. Tubig lang tubig atong ibutang guys. Para luto tayo. Diba? Kamay lang sa then ibutang nato guys ang kuan ng cabbage. Diba healthy lang yapon guys. Bisag mga noodles dapat na agi ibutang-butang bisag paunsa man. Mahimo lang yapon siyang healthy foods. Ana na siya guys. Kulang na lang manok guys. Itamad si madam. Kung sana makita mo na lang lutuon guys. Butang na nato guys yung mga seasoning guys. Di na ko mo add sa mga unsa guys. Luto na guys. Finished product. Sa sidap with vegetable. Healthy lang ihapon guys. Bye bye.